Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Joey Bernard, ang inyong Incident Commander sa Provincial Interagency Task Force COVID-19, Province of Zamboanga del Norte. Karong adlaw, pitsa 14 sa Abril 2021. Aniya ako karon adlaw para sa pag-anunsyo sa mga importante nga mga panghitabo karon sa atong probinsya. Magsugod kita sa good news. Unang-una, malipayon kita kay nadawat na nato ang license to operate para sa ato ang COVID-19 RT-PCR Molecular Laboratory. Malipayon kita nga sa pipila ka mga bulan natong pinaabot ni aning lisensya, sa pipila ka mga bulan natong pagpaningkamot nga makabot nato ang mga requirements ug ang mga standards nga gusto sa DOH para pagpadagan ug operate sa usa ka molecular laboratory nakabot gayud kanato. Sa pipila ka mga bulan nagalihok kita, naningkabot kita, nagkuha kita mga eksperto, mga engineers, mga technicians para ma-meet nato or makabot nato ang tanan nga gipangayo nga requirements sa DOH. Dili lalim ang pagtukod sa usa ka RT-PCR laboratory. Na sila mga technical nga gipangayo, kanang gitawag nila og negative pressure o kanang air exchanges per hour nga pagsulti pala nila naglibog kita kung unsa ka na. Mo kailangan kita pataog ka ng mga technicians gayud aron nga makabot ka na nga mga requirements. Ug karon naa na gayud ang ato ang lisensya. Sa pipila ka mga adlaw karon ang Zamboanga del Norte Medical Center maunay mag-operate ni aning atong laboratory. Gusto po na ako ipasigarbo nga ang ato ang mga medtechs o medical technicians nga magpadagan ni ani sa sulod sa laboratory nakakuha og perfect score sa ilahang proficiency test nga gipadagan sa RITM ubo sa DOH. Busa with full confidence kita sigurado nga tama ang resulta nga atong makuha ni aning atong laboratory. Karon, gusto na ako ipahibalo nga kaning ato ang RT-PCR test dili mahimong libre. Tungod kay ang kaning mga reagents nga kinahanglan or kaning mga chemical nga kinahanglan na isagol sa pagkuha sa resulta mahal kani kaayo. Dili kaya sa probinsya i-subsidize or ilibre tanan nga gasto para sa usa ka test. Kay kung mao ka na mahurot ang ato ang pundo o mapalong ang atong pagpadagan sa laboratory. Busa, nagahangyo kami nga musabot kamo nga maningil kami sa maong pagtesting. Ang atong ipaningkamot nga ang resulta ni ani muguwa sa usa lang ka adlaw. Dili pareha ni adtong niagi mga bulan nga ihatod pa nato sa Zamboanga City nga halos mukawat og mga 12 oras para lang paghatod dito sa Zamboanga. Magpukaw pa kita sa ito mga driver, ato pa sila ang yun, mugi kag alas 10 sa gabi, alas 12 sa gabi, alas 2 sa kadlawon, aron maabot ang specimens og sayo sa Zamboanga City. Karon kay niya na diri ang atong laboratory, mas dali na kini. Karon, dili nato ginatugot, dili kamo kinahanglan mangutana kung diin na nga laboratory kaya magpa-testing kamo. Kaya ang ato ang extraction of specimen diha lang
sa medical center. Diha lang mo moadto or tawagi kami, pag-contact mo sa amua aron nga matabangan mo ug matagaan mo instructions para makuhaan mo og specimen. Kami na ang bahala maghatod sa laboratory unya magpaabot na lang kamo sa resulta pinaagi sa email. Dili necessary nga moadto kamo sa laboratory. Ato po na gipaningkamutan nga mahilikay sa kadaghanan aron nga walay disgrasyang mahitabo. Ang atong mga active cases sa probinsya karong adlaw niabot na og 80 kabuok. Before Holy Week, ang atong mga active cases niabot sa ubos sa 10 kabuok na lang unta. Ug kami tanan diri sa task force ug sa medical center, mga doctors, nagaampo ug nagahinaot nga musino gayud kita. Pero wala gayud ka na nakabot. Kay paghuman sa Holy Week, naghinay-hinay na pagkataas ang ato ang mga active cases, nahimong 20, nahimong 30, ng 47, ng 50, karon 80. Busa, nag-aawhag ako sa mga katawhan sa Zamboanga del Norte nga hinta maglikay gihapon kita. Ang atong palisiya sa stay at home nagpabilin. Kung dili kinahanglan mo guwa sa panimalay, ayaw na lang usa mo guwa. Ayaw mo pagtuo nga nahuman na ang COVID-19 o wala na kahit usa na katuig ang miagi o nagkalma na, dili. Naapag hapon o naagya nagataas ang atong numero karon. Busa nag-aawhag ako uban sa ato ang kaubanan sa task force nga hinaot magtuman kita sa mga palisiya karon. Stay at home, wear face masks, and wear face shields all the time, especially when you leave your house. Karon, nagahigpit kita sa ato mga borders. Ang atong ipangayo, palisiya sa probinsya, sa tibuok probinsya, ang usa ka negative RT-PCR result para sa mga tawo nga muli diri sa Zamboanga del Norte. Hinaut unta nga makasabot ka bungano nagapangayo kami og negative results. Aron nga masiguro namo ang tanan tawo nga mobiyahe pasulod diri sa Zamboanga del Norte, tanan nga gikan sa Manila, sa Cebu ug uban nga mga lungsod bisag within Mindanao lang, daghan nagasulod sa ato mga borders by land. Masiguro nato nga dili carriers. Busa nga napangayo kita og RT-PCR. Dili pa pud karon saktong panahon para ibiyahe. In fact, ang atong executive order nagasulti na bawal usa ang mga unessential, dili importante nga mga travels. Kung malikay ninyo mga biyahe, ayaw lang usa ka mong biyahe karong mga panahon na. Ang atong mga tourism and leisure-related activities, bawal pa kana. Ang atong mga pagtapok-tapok, taman lang sa 30% of the seating capacity or 80 individuals, whichever is lower. Sa ato pa, kung naay magpakasal, or magpabunyag, or mag-birthday party, dili ka mo pwede mulampas sa 80 katawo sa usa ka venue nga kaya ang kapasidad 300 o dako pa. Nagahangyo pod kami nga unta dili sa kita magtapok-tapok, magparty, mangimbitar og mga kauban, mga amigo, mga relatives sa atong balay o sa ubang mga lugar aron malikay nato ang pagtapok ug malikay nato ang mga posible
nga mga pagpasa-pasa sa kagaw. Ato lang isiguro aron malikay kita sa disgrasya o sa delikado. Hinaut unta nga magtuman kamo niani. Nag-aawhag pud ako sa katawhan na magbantay sa paglakaw nato sa merkado, tindahan, o diin man. Ayaw mong kalimot paggamit sa inyong face mask, ayaw mong kalimot paggamit sa face shield, unya pauli dayon pag wala na tuyo sa lungsod. Dili lang kani para sa Dipolog City o sa Dapitan City, apil ang tibuok probinsya, ang tanan ng mga munisipyo na nasulod diri sa Zamboanga del Norte. Magpasalamat ako kay Honorable Governor Roberto Y. Uy, kay Vice Governor Senen O. Angeles, mga board members, ug uban nga mga opisyales sa Zamboanga del Norte sa pagpaningkamot nga kita makaresponde sa mga panginahanglanon sa mga katawhan sa probinsya. Piniagi ni Governor Roberto Y. Uy ug ni Vice Governor Senen Angeles and ato mga opisyales sa Zamboanga del Norte na hitabo ang ato ang COVID-19 Molecular Laboratory. Karon, nag-aawhag ako sa katawhan na kung magpabilin kita sa ato ang pagsunod sa mga palisiya, dili madugay, maubos ang ato ang mga numero o makaluag-luag na kita sa ato mga palisiya. O hinaut unta na karon katapusan sa Abril ang atong numero sa mga active cases mobaba na. Daghang salamat ug mayong adlaw kaninyong tanan. Stay safe everybody and try and make sure that we will all be healthy and safe. Good evening.